Again, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo, langitong Amahan, salamat kay sa imong gihatag kanamo nga kay gayon nga mamanandong sa amo ang Ascension Sunday nga kanang pagtulunan nga Ebanghelyo mo ang Great Commission. Lord, padayon na ang imong panalangin sa amo samtang kami magdiskusyon sa among resulta sa among small group discussion. Kaning tanan among gipangayo pinaagi sa pagpangama ni Mama Maria. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Sa verse 28, no? Ingon siya nga the disciples are ordered to go to Galilee, no? So in 28 verse 16. So they went to Galilee para ilahang i-meet si Jesus, no? The risen Lord. But at the same time also, moting gitawag og return to Galilee. Nganong return to Galilee man? In Matthew chapter 4 verse 12, yun siya, now when he heard that John had been arrested, Jesus withdrew to Galilee. Kadumdum mo nga naman siya sa Jerusalem, pag umana na giputlan mag-ulo si John the Baptist, ning withdraw siya sa kanang Galilee. Kaning Galilee, kuha na siya kanang Gentile na nasod o Gentile na lugar, no? But then ang mission ni Jesus na diha tanan, na diha. In fact, si Pedro o uban mga disciple, diha niya nakutluhi. Diha niya natagbuhi na himamat samtang nanagat sila. Diha sila nahimong disipulo, no? And then diha pod ang katong dakol, no? Matthew 26. Atong tanaw sa Matthew 26. Matthew 26 verse 31. 31. Then Jesus said to them, "You will all fall away because of me this night, for it is written, I will Matthew 26 verse 31. I will strike the shepherd and the sheep of the flock will be scattered. But after I rise up, I will go before you to Galilee." I will go before you to Galilee, no? Then Jesus said to them, "You will all fall away because of me tonight, this night." Katong sa Mount Olives, no? Katong kanang during before sa iyang passion and death. I will strike the shepherd and the sheep of the flock will be scattered, meaning kamutanan magkatibulaag. But after I raise up, human ko mabanhaw, I will go before you to Galilee. So mo ni ibot pasabot niya nga kananaang pangadto mo sa Galilee. Kay dito mo na ako matagbo, human ko nga nabanhaw. Before that, iyan ang ipalagna in Matthew 26 verse 21. No? In Matthew 4 verse 15, mo ni ang roots, ang pasabot nga taga dito man si Jesus, no? Kung basahon yun nimo tanan na siya, gikan sila sa, di ba, nang langyaw ang managtiayon si Joseph ug si Mary together with their son, si Jesus. Giingnan sila nga adto mo sa Egypt kay sigurado gyud mo kanang ipangita mo dinhi labi na ang bata nga Jesus. Gikan sila sa Egypt, wala sila mo diretso sa Jerusalem. Dito sila sa Galilee. Dito sila sa Galilee nagpuyo. For the rest of the lives of Jesus, naagyod siya sa Galilee. Kadumdum mo sa ato ang Bible study for several Sundays before, di ba? Gingnan siya nga kinanglan mo ato nagas Jerusalem. Di ba? Kadumdum mo na, kasi na kadumdum thumbs up na rin. Gikan man siya sa Galilee, no? Niadto siya sa Jerusalem para iyang kananaan tumanon niya iyang misyon. Karon gipatawag ang 11 disciples except ni Judas para i-commission. Kaya gipanagna man niya daan sa 26 to 31, no? And then ang kaning mount katong mountain nga ang ilang tabuanan dito. This is very significant, no? What is the significance of this? Dito man ang Sermon of the Mount.
gibuhat. Dito ba ang last temptation ni Christ, ni Jesus? Diba? Gitimtan si Jesus, no? And also, dito po ang transfiguration, no? Daghang kayong sulti nila nga kanana ang dapit ang transfiguration, mao ni ang mount, but actually dili pa why definite na siya. But ang significance is that dito nagtagbo para i-commission ang mga disipulo. Okay? Amen? Amen. No? So, in Matthew 28, verse 17, when they saw him, they worshiped, but they doubted. Ha? They doubted. Nagduda sila, no? Ganun nagduda man sila. Kinsa may nag-istorya dahi sa ila, human sa pagkabanhaw niya, kinsa may nag-istorya nila nga, mga tumo sa Galilee, kamutanan, mga disipulo, kinsa nag-istorya sa ila? Ha? Di ba si Jesus, nakita niya si Mary Magdalene, nga no mga nasubok ka? Nawala magun ang atong Ginoo namo nga gilubong dinhi apan ambot og siya nagkuha siya wa kibalo nga ang imo ang ka-istorya mao siya, something like that. Then ingon si Jesus nga sulti ang mga disipulo nga magtagbo mi dito sa Mount of Galilee, dito mi magtagbo, no? Narago sila sa Jerusalem kasi magindan. Nga naman nga kanang nagduda sila kay nga naman babay man ang nag-istorya. Amen. Babay man ang gisugo ni Jesus. Dito sa panahon sa Jerusalem, panahon sa ni Jesus, panahon sa mga Hudiyo, dili gyud nila kanana ang tagaan o kuan kayo ang mga babae kay second class naman na siya. Oh, but then si Jesus iyang gitagaag respeto ang babae. Ina niya si Mary Magdalene, gisugo pag yun, nga importante kaayo nga magtagbo ang mga apostoles dito sa Mount of Galilee. Dito mi magtagbo, tinaya mo ang pagasabutan. So, nagduda yun sila, tinuod ba ni? Ha? Although they worship Him, but they doubted. Kay babae man ang istorya. And then, resurrection. It is very hard to believe. No? Kung tanaw ni mo sa Lucas verse 31 sa Luke, no? Lucas 16:31, no? He said to him, if they do not hear Moses and the prophets, neither will they be convinced if someone should rise from the dead. No? Babae pa ang istorya, si Mary Magdalene, resurrection pa ang isyo. Resurrection pa ang isyo. Kinsa may dili magduda. Amen? Amen. No? So, and then, that is the first time nila to gather since Jesus was arrested. And then, He was deserted by His disciples. Primero nilang nagtagbo. No? Just like with us na COVID-19, ingon pa si Swing, nga lisod kayo i-gather. No? Magpatawag sa swing o meeting, magduda. Magduda ako sa bani. Pwede ba rin makagawa? Senior citizen ba ni? No? So, bisag ako, lisod tayo nga mag-organize o kuhan, Zoom nga meeting. Lisod yung tayo, no? To convince nga, Zoom can be a good tool to, sana ka na not to replace, but augment or for the meantime, or will become tool na for a meeting, another tool, another way, another mean of communicating or having a teleconferencing, no? So, this is ayo. We have a hard time sa Sangguniang Light ko ng Pilipinas, in Christian Life Community sa Manila, sa Ateneo. Lisod kayo may kanang organize of meeting, but praise be Jesus. Kaya nga naman, every time mag-meeting me, ang mag-attend 70 to 100 na. Amen. No? Na ganyan mo meeting mo, abot ni untag 150 ang amo ang meeting. No? Because of that. No? Nga nakita nila nga may man din nga tool. No? And then,
doubts ang meaning ana sa kuan sa Griego man ni siguro o sa kananaang Griego o sa kanang sa ning kuan Griego man siguro. It is an unbelief, no? And prejudice especially to women and the poor. Pareha karon panahon na. Bisag sa mo istorya nimo, no? Labi na sa fake news, tagang kay fake news. Sometimes totoo ka kung ang nag-istorya nimo imong boss. But yung nag-istorya gani ubos na nimo di ka mo to bisag tinuod, no? Bisag dili tinuod basta ang nag-istorya gikan sa taas totoo ka, no? Something like that, no? Na pati sa duda. I will not dwell on that, no? Medyo mataas-taas na. In Matthew 18 verse 18, all power and authority is given to Jesus. Jesus' approach came to them because of doubt, no? All power and authority. Ang authority gihatag sa iya sa Ginoo para kita ma-convince, para kita madala. But then with the doubt sa mga apostoles, yun siya nga, I will come to them. My approach is to be a pastoral approach. Unsa man ang pastoral approach? Dili katong approach nga, oy, na problema nato sa imo. You come to my office. Abri man akong office sa parokya. Abri man ang office nako sa leadership, leaders sa usa ka kapunungan. You come to my office. Nung ka nga ang usa ka leader moadto sa ihang mga sakop ug mga utana unsa man ay problema. Nganong na yung ani mani, no? Unsa man ay problema? It is a pastoral concern, no? Pare atong gistorya ni Meli kaniha sa atoang sa ilahang kuan kanang sharing. So, we have to go to them. We have to call. Mangusta ta sa ila. We have to devise means. Yun eh, swing, lisod po no kayo then you have to try to convince them. Convince them nga mag-sumo. No? You try to convince. Ayaw pag-undang o convincer sa ila. You have to be creative. No? Labi na in this time of pandemic, you have to be very creative. No? Creative ka like Kamboy Rabi. Yun siya nga, akong gipang kuan, akong mag-invent pa man ko will. Akong gipang Xerox, akong gipang gikuan ako, gi-input na ko balik then gipang hatag. That is really the gist of this. You have to be creative. You have to go out of your way. Because these people karon, they are scared. No? They doubt, they scared. They don't know, they are anxious, they don't know what ahead of them. No? Kung kayo sila, kanang grabe ang anxiety nila karon, no? No? Ang uban gani nga katong medyo pobre, mga kuan, wagi lang saktong pangisip, nag-iikot. But of course, dili man ang mga solusyon, no? Something like that. There's hope, tinaang Ginoo. Isa nga, you approach them. Even tong mga tao nga discouraged na, you approach them. You go out of your way. No? Mahimo ninyo ang works of mercy nga wala pa'y COVID karon no, wala na yung works of mercy. Nya ipahitsumangin ninyo nga dili man mi kagawas. That is not the reason. No? There are so many means. Magpatay ka distribution center nga dito na lang nila pick upon and support and so on. Dagang kayong pamaagi, no? Kung manghatag ka. Dagang kayo, no? And then, this is the model of the commission. Isa nga mga disipulo, gi-commission niya dito sa Galilee, no? Gi-commission niya nga mao ni ang akong 11 nga disipulo or apostoles kaysi Matapias gi-kon man, gi-promote man gihimong ika-12, no? But then, dili pa mo isa kay balo kayo. But atong kwenta 11 na yun sila kabuo, no? And then in Matthew 18 verse 19, he shall go therefore and make disciples of all nations. Ingon pa si Dodo, all you know, all walay pili, no? Karon tuiga isaulog nato ang ecumenism,
no? Karon unta ang gwapo kayo ipakita nato interfaith, interreligious dialogue. Kung unta ni panahon, no? Kaya nga naman, magkananaang naiusahay nga mag-evangelize ta, di na punta nag-evangelize sa parokya. Ayaw na nag-evangelize na sila, kaya na naman sila sa parokya. Matuta dito sa kananaang hinterland or asa tadapit mag-evangelize. Just like in Timuaco, nami usa ka apostolate sa among usa sa among membro nga ang mode of evangelization nila is nag-organize siya og dentist. Nag-organize siya og mga medical mission. Muadto sila sa bukid ug asa dapit kanang wala gyud matuyo og kanang kanang simbahan o mga tuis to mga pare. Dito sila nag-medical mission. Before sila mag-medical mission, maghatag sila o murag alpha course, murag kanang pamukaw. And then after that, ay pa nila kung anong tipton ang ngipon, unsa pa na tambalan, mag-medical sila, taga-tambal, and so forth and so on. Or taga-alchinilas. So, kanana yun na nga klase nga mission, no? All, wala di pili. Kisa man to sila dito, wala man pili. Wala man to. Di ba ito na Katoliko? O ba, di pa binunyagan? O ba, lain-lain pa o kanana ang ilahang reliyon, no? Why pili? Go. Mo bitaw na ang Katoliko, kung yun ta kanang sana noted yun ta sa uban mga reliyon nga mas maayod na ang Katoliko mo hatag labi na sa panahon sa calamity, no? Kanang SRS na nato nga na social resource center kanang ato ang mga kanang atong mga nasa Vatican nga mga center nila relief operation. Why pili muhatag ta? Why pili, no? Dili parehas nga naisindong ang wala kanang kauban nato simbahan mo rin ito ang i-accommodate ang dili na wa mo'y labot, no? So, ang mission din nato is make disciples, no? Asa na pagsugod ang make disciples eh? Ingon bitaw kisa batong istorya ganiha, ingon ni Mili nga saan na ito pag evangelize nga kita gani kung man nila makita sa ato ang kaugalingon ang kinabuhi ni Kristo, no? Saan na ito pag evangelize nga pamili man tag-evangelize na to, no? Ang ato ang evangelize, ang ato rin parihan na to status. How about katong mga pobre kaayo? Wa man tay programa ana. Ingon ba ang Ginoo, whatever you do to the least of your brothers and sisters, you also do it unto me. When I am hungry, you did not give me food. When I am thirsty, you did not give me drink. When I am naked, you did not give me a dress. When I have no house, no shelter, you did not give me shelter. Depart from me, you evil doers. No? You are hypocrite. No? Istorya mo og kanang mission, asa man mo nag-mission. Sumuna siya ang kananaang challenge nato karon sa COVID-19. Asa man ta nag-mission? No? Karon panahon na ay daghang nagkinahanglan. Pareha sa ating Bible study nato karon. Kamo tanan nagkinahanglan og inspiration. Kinahanglan mo og word of God. Kinahanglan mo nga na-encourage ninyo to go on. Dili mo ma-discourage. Na-hope sa inyo ang tugulingon. This is part, no? Muna na ang, well, magbuhat mo inyong Bible study, so much the better, no? To encourage other people. Labi na sa parokya ni Boy. Grabe. Oh, if you can do that, no? Ang problema lang nato sa ato ang Barangay 23, abot na kung saan nato na, no? We will pray about that, no? Ang ato lang karon ingon ni Mili, ang tato na tawagon na nato pangmustahon unsa na atong matabang gamay tabangan nato. Just that is a very good one kanang good nga mission, good food na kanang gesture for action at this time because God's actions will be felt by everybody. And that is a miracle. No? That is a miracle for them katong nakadawat anang imong abuloy nga wa sila ma-expect nga tagaan sila. That is a miracle for them. That is an answered prayer for them. Amen?
Basig ikaw biya ang manghahatag og answer nga prayer sa mga tao nga nanginahanglan og miracle sa mga tao na kinahanglan karon. Amen. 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 Dili mahibo ang milagro karon panahon na ug walay mulihok. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. No? So, ang disciple ko no, it is alive, live with the Master. It is alive according to the Master. No? Whatever you do to the least of my brethren, you also do it unto me. You are not a student. You are not a student of the Bible study. Because a student only receives lesson and then after that, go home. You are not a student, you are a disciples. Dili mo nga, maminaw na mo og Bible study every week and then at the same time, butang diri sa dalunggan, pag man lapos, that's it. And then another week na po. You are disciples. Amen? Praise the Lord. Thumbs up. Thumbs up. No. Thumbs up. No. Amen. No? Then baptizing them in the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. It is about new relationship. No? It is about new relationship. It is about adoption and sonship. No? You become sons and daughters of God because of the Trinity baptism. By the gifts of the Holy Spirit, by the power of the Holy Spirit, you become sons and daughters of God. Amen? Through baptism, through the sacrament of baptism. Amen? And then, it is about community integration. No? Kani usahay ang community, sometimes misunderstood yan nato ni, no? Pangutano nato tong kagulingon. Unsa man gyud ang community? Ang atong community mao magyud ang atong simbahan. Amen. Kung naa mga rin tayong mga community, ako member ako sa community sa Christian Life Community, that is only a support group in order for me to grow more of my being a community member as a parish member or a parishioner or as an archdiocesan worker. Meaning, I will love the Lord more because of the support of our community. Amen? I become integrated more. Kaya bangon sa man, ingon bitaw siya sa the vine and the branches, no? He who lives in me and I in him will produce abundantly. For apart from me, you can do nothing. I am the vine, and you are the branches. Kita ko no, nga natay mga kapunungan, kita ko no mga branch. Kung wala ta magsubay sa iyang ginalagda sa ato, ingon bitaw siya, I cannot get fruits from this big tree anymore. It's better for us to cut this down. Ingon po ng gardener, no, sir. We can wait for another year basin og nanala siya bunga. No? Because kung dili ta mabungahon, mas maiba putol ta. Because in the first place, although connected ta, putol magyapon ta. Kay wa man tay pagka kanasana walay kananang pagpakabana sa ato ang simbahan, labi na sa mission sa atong simbahan. Amen? Labi na karong panahon na, naami gipagawas ingon si Swing nga naay mga kanang komentaryo anang gipagawas ninyo nga kuan sa layko. Because during this time, duha na kabulan ang atong simbahan walay koneksyon. Wala may misa. No? Nagpagawas mi og letter nga kung mahimo dili na to i-neglect nga to ang simbahan. Kinanglan og unsa imong matabang tabangan gyapon nato. Kay usa man pagbayad sa kuryente, pagbayad sa iyang kanang sustento sa ato ang simbahan o sa ato ang archdiocesan nga mga ministries. Kay nagpadayon man sila. When pa nga itong archdiocesan ministries, nagpadayon o distribute o mga pagkaon, pagtabang, no? Asa man sila mga ana? O gulay muhatag, o dili na ito ipadayon.
Kaya nga naman, pag abot sa COVID-19, putol man tanan. Putol ang misa, putol po ng koleksyon. Wala na po. Kunya, nakagulihan na tanan, katong regular nga pagpanghatag, nadaot ang income kaya wala trabaho. Nadaot ang income kaya wala business. No? Kung sa may muna, ang itlog o ang manok. O ang manok or itlog. So, we have to decide on that, and then that is our war. Muna ato ang kananaang agenda for prayer, Lord. Kung sa may una, Lord, ang itlog ba, Lord, o ang manok? No? Muna siya ato ang una-una-on o bayo. Kay mo ka nga ang grasya nga atong ipangayo, labi na ang grasya nga atong ipangayo ining atong Bible study karon. Grasya na itong ipangayo nga unta, Lord, makatabang misagi sa ato ang kananaang simbahan. So, ang iyang mini discernment, mayroon na siya nga, kinanglan mo tabang ka sa simbahan, bisan o gamay. Kay ang gamay, nga ipanghatag sa matao, kay maoray na nabilin sa ila tuwod aning COVID-19 crisis. Makatabang na siya. Amen? Diba? O, makatabang na siya. No? In Matthew 20 verse 20, teaching them to observe what I commanded you. No? Teaching them about the Holy Spirit that they become the sons and daughters of God. Teaching them there's a new relationship. Before nga wapay baptism, you have no sanctifying grace kay naa sa imo ang sala nga panulundon. But with the Holy Spirit, with the Holy Spirit that you get from baptism, then all of those kananaang imuhang mga sa kasalanan na wala, then you will have a new relationship with God. No? Muna nga, ang atong mga readings karon, it is about towards the Holy Spirit. Kay mo manay ato ang celebrate sa ato ang kalendaryo, sa ato simbahan, ang Pentecostes, no? Umabot na ang Pentecostes mga sa June, no? And then the authority of the church, no? Again, John 15 verse 1 to 14. I am the vine and you are the branches. No? Tanaw ni mo authority sa tanaw ni mo kung mangutana ko sa imo, kung hatagan ni mo ng labi na ganihan nagkapaminaw ng radyo nga nagunsa man na inyong mga barikada diha nga mga checkpoint kay gi-lockdown ang usa ka barangay nga wala may tao, wala man lang kanang sa ito ini balay-balay na mga ligid sa kananaang ligid sa truck o kutsi nga giali diha. Ingon po itong barangay nga mga workers. Kung saan mo sir nga kanang magkuhan mi diha, mag-checkpoint mo diha, wala man may authority. Diba? Mag-checkpoint ka, wala kay authority, sabay mo hang police function or what? Di sunod gawas ng mga tao. Kaya hindi makatuan. Wala kay batuta, wala kay tsapa, wala tanan. Di ba? So meaning, gitagaan kita of authority. Yun siya, go and make disciples of all nations. By the word, go along. We are given an authority by God. The authority that is being given by God in order for us to be effective in our service. No? Effective sa atong service, and at the same time we will be able to accomplish ang atong service kay naa kay authority o naa kay confidence. Magunsa man ang imong kananaang serbisyo o wala kay authority. Like for example, ako presidente ko sa Council of the Laity sa Archdiocese of Cagayan de Oro. Magunsa man ko wala authority sa bishop. Amen? Magunsa man ko way authority nga magtudlo sa inyo. Amen? Praise the Lord. Magunsa man ang tukod nga walay authority nga muhatag ko sa iyang mission, labi na kaning mission sa pagtudlo. Nga gitagaan man ta sa obispo atong mission house. Sa paghatag niya is nagpa-hatag siya og kananaang iyahang pagpanugot, no? Labi na natay statute gikan sa as obispo. So ang authority
very, very kanang important. Karon ito nga, ordinary na mga citizen. Well, by being a parish worker, by being a parishioner, you have the authority coming from the parish priest. By virtue of the BC Ecclesial Community, member mo sa BC Ecclesial Community, then you have authority. Amen? Diba? Natay authority. No? Then, this is more important. Ganihan ang istorya tanga. Ang Ascension Sunday, karon Domingo, at the same time, the Great Commission, ang atong ipang istoryahan is the Great Commission. Because the Ascension Sunday ends the bodily connection of Jesus. Because before the Ascension, di ba, namatay siya, passion and death and resurrection, nimbalik siya. Bodily, Jesus is seen by everybody, by the disciples. When Jesus ascended to heaven, seated at the right hand of the Father, then the body connection of Jesus nawala na. Muna yung ko nga, kaning atong mga readings karon in preparation of the spiritual presence of God. The spiritual presence of God through the gifts of the Holy Spirit. Amen? My dear swing. Kung laude ka ining Bible study swing. Ingat siya. And behold, I am with you always until the end of this age. Kay paluba mo, kanong saan ni Jesus gihistorya ni? Go and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, teaching them what I have commanded you. And lo and behold, I will be with you till the end of this age. Before siya ning saka sa langit, nag-istorya siya sa iyang kabilin sa iyang mga disipulo. Iyang giistoryahan nga mao kani. Mao bitaw na ang Ascension Sunday kani nga reading. Kinaama iyang gibilin, the Great Commission, mo iyang gibilin, no? Behold only until the end of this age, because the Holy Spirit will be with us until the end of this age. Amen? Amen? No? This is the start of the spiritual relationship with God. Amen? No? Amen. And then His authority was seen even. Kumutan na mo, ka Moises, yun siya, go, I shall be with you. No? Go, I shall be with you. Yun siya ni Moses. No? And then, in Mary, with the angel, katuntua sa Magnificat, the Lord is with you, Mary. And then, also in Magnificat, or also in the account of Mary, no? God is with us, Emmanuel, no? Remember the 11. Ha? Unsa may significance ining 11? No? Dili naman sila kumpleto. Kabantay ka? They're not complete anymore. 11 na. And yet, God continue His mission. Amen? Amen. 11. Incomplete. Diba? Nakabantay mo? 11 na good sila. And yet, God continue His mission. And then, iyang gibilin ang iyang mission. At the same time, ning saka siya sa langit. Complete. Unsa may but pasabot inin sa ato nga nagpuyo ining kakuyaw sa COVID-19. What is that one? What is the significance of that? No? Meaning, kita mga katawhan sa Diyos, the people of God, we are not complete. No? Iyo ka nga, kung saan man ako, go and make disciple. Ako mismo, tabangunan man ko. Kung saan ako paghatag sa uban, nga ako, kumpre man ko. Kung saan ako paghatag sa uban, nga kami, gani, nagkinanglan kong bugas. That is the meaning of 11. Amen? God works in us in our wickedness. God works with us in our limitation. Otherwise, if we are complete, God will never work in us anymore because all of us are so proud na kompleto nami.
Di na may kinahanglan sa imo, O Diyos. Amen? But because we are not complete, people uses those who are incomplete, who are not even worthy. Kinsa may worthy na to, tanan. Amen? Patas ka mo o worthy ka. Wala kay sala. We are all unworthy. So God is telling us ang iyang mission sa kaluwasan. His mission of salvation continues because we are all 11. Amen? We are incomplete. Ha? We don't need God in our mission anymore because we are complete. In our mission, di na nato siya balibaliyon. Lord, ay nag-uban sa akong mission kay ibalo nami. Kuha nami kayo, kanang hanas nami na kayo. But because God wanted us, all of us, and He wanted also to be with us. God is Emmanuel. God uses us because we are all incomplete. Amen? Father, we pray for na mahuman na kining COVID, Lord, that we could initiate our mission to others, Lord God. With your goodness and grace, we will continue, Lord God, to spread you. Father, all these things, we give you thanks, we give you praise. In the name of your mighty Son, Jesus, our Lord, our brother, our Savior, one with the Holy Spirit, forever and ever. Amen. Amen. Father, the Son, and the Spirit. Son, the Holy Spirit. Amen.